Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating. Jesus saves, Jesus saves. And the hush of mercy breathing. Jesus saves, Jesus saves. Hear the hosts of angels sing. Glory to the newborn King. And the sounding joy repeating. Jesus saves. Okay mga higala, maayong adlaw kaninyong tanan ug naanaw sabta sa ato ang programang The 15-Minute Bible Truth Online Broadcasting Ministry. Kini nausab si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church ug salamat sa Dios nga kamo nagpaminaw ug nagasunod ani nga mao nga programa o gatong paghisgutan karon kani nga ngalan ni Ginoong Hesus. No kay atong makita diri sa Bible nga kani nga mao nga ngalan dako kayo ni og kahimuan, no? Gani kun atong basahon diri sa atong teksto sa Pilipos, no? Pilipos kapitulo 2, no? Unsa man ni nga mao nga ngalan? Pilipos kapitulo 2 bersikulo 9. Tungod niini ang Dios usab mipataas kaniya sa hilabihan ug mihatag kaniya sa usa ka ngalan nga labaw sa matag ngalan aron diha sa ngalan ni Hesus ang matag tuhod mapiko gayud sa mga butang nga diha sa langit ug sa mga butang sa yuta ug sa mga butang ilalom sa yuta ug aron nga ang matag dila magsugid gayud nga si Hesus Kristo Ginoo ngadto sa himaya sa Dios nga Amahan. No tungod kay ato makita diri mga higala nga ang mga katawhan karon naa sila'y mga lain-lain nga ngalan nga gipangtawag. Naa sila'y lain-lain nga ngalan nga gituohan. No gani ningon ang Dios nga kani nga mao nga ngalan ni Ginoong Hesus, no ang tanang tuhod mapiko, no? Tanang tuhod mapiko sa langit, sa yuta ug ilalom sa yuta, no aron nga ang matag dila magasugid gayud nga si Hesus Kristo Ginoo. No tungod kay ang mga katawhan karon daghan kayong giila nga Ginoo, no lain-laing Ginoo ang ilang giila, but ningon ang Bible ngalan lang ni Ginoong Hesus, no nga pinaagi lang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kay ngano man mga higala tungod kay dako kayo ni og kahimuan ang ngalan ni Ginoong Hesus. Gani kung imong tan-awon sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 unsay giingon sa Biblia, ug siya magahimugso sa usa ka lalaking anak ug ikaw magatawag sa iyang ngalan nga si Hesus kay siya muluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. No so mga higala ningon ang Bible nga ang ngalan ni Hesus magaluwas, no magaluwas kanato gikan sa atong mga sala. Kay wala may lain nga ngalan nga gikahatag kanato mga higala, no ngalan lang ni Ginoong Hesus. Nga ngalan ni Ginoong Hesus Kristo nga manluluwas kay way laing manluluwas ani nga kalibutana kundili si Ginoong Hesus lang. Subusa nga atong makita diri nga sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 makita nato mga higala nga pinaagi lang sa ngalan ni Ginoong Hesus kita maluwas, no? Buhat 4:12 walay kaluwasan diha ni bisan kinsa nga lain kay walay lain nga ngalan sa ilalom sa langit nga gigahatag sa mga tao din pinaagi nini kita maluwas, no? So ngalan lang ni Ginoong Hesus nga ikaw ug ako maluwas, no? Kay subo palandungon mga higala nga daghan kayo nga mga katawhan karon nga lain-laing Ginoo nga ang giila, lain-lain nga ngalan ang gitawag, no? Kay parang
kunuhay sila makaadto sa langit. Now mga higala, ningon ang Bible, walay lain ra gyud nga ngalan ra gyud ni Ginoong Hesus. No, ngalan ni Ginoong Hesus. Nga kun imo ning tawagon nga ngalan, nagingon ang Bible, maluwas ka, no? Makaangkon kag kaluwasan. No, ningon ang Bible sa Roma Kapitulo 10, versikulo 13, unsay giingon sa Biblia. Roma 10:13, kay si bisan kinsa nga motawag sa ngalan sa Ginoo maluwas, no? Kinsa na nga Ginoo, Ginoong Hesus Kristo. Okay, wa may laing namatay dito sa krus siya ra, no? Kay gani ang atong Ginoong Hesus mismo nagpasidaan siya nga daghan unya ang mogamit niya na nga mao nga ngalan, no? Sa Matthew Kapitulo 24, no? Matthew 24, daghan nga mogamit ana nga mao nga ngalan, pero subo palandungon dili man sila makaangkon og kaluwasan, no? Lain man nga pamaagi gigamit nila na nga mao nga ngalan, no? Gani nga kana nga mao nga ngalan ingon ang Bible, pinaagi ni ana nga mao nga ngalan, maluwas kita, no? Sa Matthew 24 bersikulo 4 ni unsay giingon ni Ginoong Hesus. Og si Hesus mitubag og miingon ngadto kanila, pagmatngon nga walay taong maglimbong kaninyo, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga nagaingon ako si Kristo ug mulimbong sa daghan, no? So kanang mga magamit og lain nga ngalan or magamit sa ngalan ni Ginoong Hesus, nya dili nimo modalas ngadto sa kaluwasan o dili magdala nimo ngadto sa pagpakaangkon nimo og kinabuhing walay katapusan. Ingon ang Bible, naglimbong na sila, giilad ra ka, dili na sakto, dili na mao ang ilaha nga pagtulun-an, no? Kay dili na sumala sa pulong sa Dios, dili na sumala sa pagtulun-an sa Biblia nga pinaagi lang sa ngalan ni Ginoong Hesus, kita maluwas, no? Kita maluwas. Muna nga atong tun-an gyud ni ang Bible, no? That's why we have this 15-minute Bible truth kaning hamubo lang programa nga atong ginasugdan tungod kay gusto ta nga ang mga tao moila ni Ginoong Hesus. Gani nga kung moila ka ni Ginoong Hesus, ningon ang Biblia, nakaangkon na ka kinabuhing walay katapusan, no? Sa 1 Juan Kapitulo 5 versikulo 13, kining mga butanga gisulat ko nganha kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios, aron kamo masayod nga kamo aduna nay kinabuhing dayon ug aron kamo motuo sa ngalan sa anak sa Dios, no? Nga kun motuo ka sa ngalan sa anak sa Dios, mga higala, ningon ang Bible, aduna na kay kinabuhing walay katapusan, no? Aduna na kay kinabuhing walay katapusan, no? Kay gani makita nato sa Biblia mismo nga si Ginoong Hesus nagsulti ka nato nga pinaagi kaniya lamang makaangkon ta aning kinabuhing walay katapusan, no? Dili man ni tinumo-tumo nato, no? Mao man ni ang gisulti sa pulong sa Dios, no? Sa Juan Kapitulo 6 versikulo 47 unsay giingon ni Ginoong Hesus, no? Sa pagkatinuod ako nag-ingon nganha kaninyo siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. So unsaon nimo nga makaangkon kag kinabuhing walay katapusan? Tuhoy na nga iya hangalan. Tuhoy si Ginoong Hesus nga siya lang ang makaluwas nimo, no? Gani nga kung ato yung susihon ang Bible, ningon gyud diri si Jesus Christ nga kun motuo ka sa iyang ngalan gitagaan kag kagahom nga mahimong anak sa Dios, no? Juan 1:12, apan ingon sa kadaghan sa midawat kaniya ngadto kanila mihatag siya og kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios bisan ngadto nga kanila nga nagtuo sa iyang ngalan, no? So you read your Bible, naa na diha sa imong Biblia, no? Sa Juan 1:12 nga tagaan kag kagahom nga mahimo kang anak sa Dios kun motuo ka nga mao nga ngalan, no? Ngalan ni Ginoong Hesus Kristo nga kun imo ning dawaton sa imong kinabuhi, makaangkon kag pagka-anak sa Dios, pagka mahimo kang ningon ang Bible, tagaan kag kagahom, no? Kagahom nga mahimong mga anak sa Dios, no? Sagupon ka sa Ginoo, matud pa sa Bible, no? Pagka sinagop
no? Mahimo kang iya sa Dios pagkanindot niya na, no? So ang tinuod nga anak sa Ginoo, mayon ta nga kadto ning mga tawhana nga sigurog langit, no? Sigurog langit. Gani kung imong tanawon ang Bible nga kining Bible suwat gid ni sa atong Ginoo, no? Gigamit ang mga tao, of course tao man ang mobasa, di tao pud gid ang iyang gamiton, no? Mingon sila nga ang Bible sinuwat ra man na og tao. Sinuwat gid ni og tao kay ang tao man ang pabasahon, no? Dili man mananap ang pabasahon ani tao man gyud. So kinahanglan nga itang tao magbasa ta ni aron makasabot ta, no? Sa Juan kapitulo 20 bersikulo 31 niingon ang Biblia, apan kini gipangsulat aron kamo makatuo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, og nga sa pagtuo og nga sa nagatuo kamo makabaton og kinabuhi pinaagi sa iyang ngalan. So nagtanyag jud ang Dios og kinabuhing dayon pinaagi ni Ginoong Hesus Kristo. So mga higala, kung imo ning dawaton nga mao nga ngalan, gani na ingon ang Bible nga makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. No? Daghan kayo ang yawa mag-offer og lain nga mga pangalan. Gani makita nato nga moingon siya nga pinaagi lang ni Maria, maluwas ta, pinaagi ni Jose, pinaagi ni San Pedro, pinaagi sa mga santos, no? Pinaagi mga anghel, naging uban pa, no, nga makaangkon ta og kaluoy, no, makaangkon ta grasya. Pero pangutana nakaangkon kag kaluwasan, no, nakaangkon kag kasiguruan ngadto sa langit, wala gyud, no? Kaya wa man na sila nag-offer og kaluwasan sa atong kalag. Kinsay nag-offer og kaluwasan sa atong kalag? Si Jesus Christ lang. Nung muna ningon ang Bible nga kinahanglan ikaw mutuo ka na nga mao nga ngalan. Ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Kay kung mutuo ka na nga mao nga ngalan, nagingon ang Bible, makaangkon kag kaluwasan sa imong kalag, no? Nga mutuo ka nga siya Ginoo. Kay na may mga katawhan nga mga pundok nga si Ginoong Hesus daw tao lang. Of course na nagpakatao siya, Dios nga nagpakatao. No, gani kun among tanawon ang Bible, Dios man siya, no? Nga nagpakatao, dili tao ra, no? Dili tao ra. Kay kung tao ra siya, unsa may kapuslanan niyahang kamatayon dito sa cross, no? Unsa may kapuslanan ni ato nga mao nga kamatayon, gani kung imong tan-awon sa Biblia nga sa 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ug sa walay pakiglalis dako ang misteryo sa pagkadiyosnon, ang Dios gipadayag diha sa unod, no? God was manifested in the flesh. Kay dili man siya tao, Dios man siya, pero nianhi gyud siya sa kalibutan, nagsulob og unod aron masabtan niya ang atong nga pagkaunod aron nga mahalad niya iyahang kaugalingon dito sa krus. Kay unsa may ihalad, no? Ang ihalad ang ingon ang Bible naagi ihalad, no? Munang naog gyud siya, nagsulob siya unod, gihalad niya iyang kaugalingon alang sa kapasayloan sa atong mga sala. Dili iyang sala, atong sala, no? Nadayag siya sa unod, no? Munang sa Juan kapitulo 1 bersikulo 14 niyon ang Bible, og ang pulong nahimong unod, no, and the word was made flesh and dwelt among us, ug mipuyo uban kanamo, no? So gipamatud-an sa mga apostoles ni Apostol John nga ang Dios mipuyo kuyog nila. Gani kun imong tanawon sa Pirmirong Juan kapitulo 1, gani niingon gyud sila nahikap namo, no? Juan 1:1 kadtong diha sa gikan sa sinugdan nga among nadungog, nga among nakita pinaagi sa among mga mata, nga among nasud-ong og nagunitan sa among mga kamot mahitungod sa pulong sa kinabuhi. So sila mismo nakagunit sila, no, sa pulong, no, nga mao si Ginoong Hesus Kristo. Ningon ang Bible, Dios ang pulong, nagpakatao siya, nahimong unod, mao na ang atong manluluwas. Mao lang nga higala nga kung mutuo ka niya, musunod ka niya,
Ningon ang Bible, maluwas ka, makaangkon kag kinabuhing walay katapusan, pinaagi niya na nga mao nga ngalan. Una ningon ang Biblia nga pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus ang tanan muyukbo, ang tanan mo ila niya nga Ginoo, mo ila niya nga manluluwas. Muna mahigala, ayaw na og pagduha-duha, no? Dawata na nga mao nga ngalan nga mao na ang makaluwas nimo. Dawata na si Ginoong Hesus Kristo nga imong manluluwas ug ako'y paniguro nimo, maluwas ka. Makaangkon kag kinabuhing walay katapusan. Pinaagi sa mao nga ngalan, sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Ug sa sunod na usab nga higayon, hinaot ko nga nakasabot ka, hinaot ko nga naa kay nakuha nga pagtulun-an. Ug sa sunod na usab nga higayon mga higala, og kini na usab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church natay tigumanan diri sa Bag-ong Daan Liloan ug naa pud tay church dito sa Suong Lapu-Lapu. Ginaot ko nga kamo magtuon sa pulong sa Dios, no? Makamao mo sa kamatuoran. Iyon ang Bible, you shall know the truth and the truth shall set you free. Mahimo mong gawas nun, no? Magawas nun sa bakak, magawas nun sa sa kalibog aning kalibutan na gawas nun mo sa tradisyon. Mahimo mong gawas nun diha ni Ginoong Hesus Kristo. Daghang salamat, maayong adlaw ug ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon amo nga paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text ka namo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mo tabang kanimo ug mogiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.